Paspas nga gilamoy sa kalayo kining simbahan sa United Pentecostal sa Purok Size Poblasyon, Braulio Iduhali, Davao del Norte, alas 3 sa hapon kagahapon Hunyo 29. Sa cellphone video nga kuha ni Adorico Dumali, makita nga nagdilaab ang simbahan nga gama sa light materials kun mga kahoy. Maobserbahan sa video nga hinay-hinay nga nahagsa ang atop sa simbahan. Nagtinabangay ang mga bumbero gikan sa duol nga mga lungsod sa pagpalong sa kalayo. Sa laing video, makita nga mitabang na sa mga bumbero ang ubang mga residente ingon man mga barangay tanod sa pagpalong sa kalayo. Karon while nag-refill pa o karon anian ang atong fire para sa dugang para mapalong na yun ang atong ikaduhang round na nilang balik para mapalong na gyud ma-declare na gyud nga ma-fire out na ang maong sitwasyon. Sa video nga kuha sa disaster radio sa LGU Duhali nga 101.5 Dasig Radio, makita ang pag-abot sa ikadong hugna sa fire truck nga mirespondi sa lugar. O mag-ampo ta nga walay mga nasamdan, walay mga naangol sa maong insidente. Diri kini sa likod sa atong munisipyo nahitabo ang pagkasunog sa usa ka Pentecostal nga simbahan. So naana ta sa kuan, under control na atong kalayo. Kumbaga wala na ni posibilidad nga makatag pa. Pag-abot sa ato ang responder mura fully developed na sa kalayo. So far, paspas atong responde pero mas paspas ang kalayo kay made up of light materials man siya. So paspas na nakatag. Dali nga nakontrola sa Bureau of Fire Protection ang sunog. Alas 3:30 sa hapon, dihang gideklarang fire out sa mga bumbero ang natigayong sunog. Gawas sa danyo sa istruktura, walay laing naapektuhan sa sunog. Padayon pang gimbestigahan sa Bureau of Fire aron masuta ang sinugdanan sa kalayo. Wala pa'y mahatag ang BFP kung pila ang perdisyon sa sunog, sanglit nagpadayon pa ang imbestigasyon. 2 ka tuig pa lang ang naisgutang simbahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.